Unita daw. Ayan guys, na cellphone rin nagsigigring. Nahubong siguro. Tawagan nila. Puta daw. Cellphone na. Ah, tabaga. Tabaga daw. Tawag? Ay, bata man ni sikuan katong. Kinsa na tagiya? Kinsa tagiya ni? Mo anak ni ko na sana. Anak ni? Ne? Mo kay na mama ko na taga dira oh. Sa? Asa sa? Dira. Asa nga dira? Yo to okay lang sa mama. Katong kulutan ko buhok. Kuluton? Asa dapat gym? Dira ra. Katong pasalo di sa ko niya. Tara, banid ako dah. Yang, cellphone ba dali? Agbong sa kuan. Cellphone na ro. Kasi anak ko kanawa ko sa picture. Nawar ko picture ni hagbong ba dia. Nering man nya dia sa kuan.